Hello guys, good morning everyone and welcome to my channel. Nara ang samuka na nadiani o nagsamok-samok sa kuha mang labat ag trapo guys. Di ara ang trapo guys. Di ginoo ko. Ano man labat sa mami. Awa be. Dako dito kilaba mami ha. Gipulihan ang kanidudong sa imong kwarto. To gipulihan siyang dudong. Ug nganong ganahan jud sila diha musuksok. Ngala ko ani nila diri na ko naibutang ang cellphone. Nagjacket ko guys. Bawa oy. Nagjacket ko guys, nagtawil ko guys kay ang init nagpadulong na diri guys. Awa ba? Manglaba ko. Gusto na samok-samok man siya diri. Ako dito kay laba mami. Awa ba? Ay. Tanawa mo sukli. Nanglaba si mama. Na. Kinalan pagkasukan ay mo kuan. Mutuo. Labat ta guys. Ay dodong, amang kadong, awa man kadong. Awa si dodong guys. Adlok siyang mabasa siya. Ingat gabi yung ulo sa galon. Starring. Awa sa diya dong kay labak ko dong. Kamu magsakit-sakit mga bantay lang. Buwa mo na nga unag kagabi ipod. Gamay ragi pang kaon din magsakit-sakit. Bantay bitaw magsakit-sakit bitaw. Telling yung di mga on. Sakit-sakit. Dara to mga trapong bulingon. Di man kay ni kaning hugaw kay gipang kuan raman ni Rosel kanang gipang ihian ba. Ana gipang hian ra. So dili ra kay ni siya hugaw. Pero brasan gyapon nato kay para ang kaning anso mo kuan mo hawa. Mo hawa jud. Nara guys nara. Nara to nilabahan. Mga trapo to nakasukan na padapli ang nakasukan oh. Ano siya magkasukan na siya manginuman din siya kadto dakong tawo tura kato dili si dudong gamay ng brown katong usa yun ana na siya pag makasukan guys atong virginity nakita nagpiko-piko atong virginity kay init man kaayo so ato ning labahan kay para kuan na guys isipon ko nga nakasimot ko sa kon sa silip kahalang isipon inoon ko Tara na. Pakungan dayon para mawala ang baho sa ihi guys. Kanina pong isa. Pagkaman, swasan dayon, di halay. Unya tapit, ugan na ni, kay parte namang pagkainita oh. Ang init, padulong na dito. Na jacket ko, di ko magpakuan kay pating inita, sakit ko sa panit ang init. Na. Guys. Paknganda yun. Di kayo nihugaw kay giihian ko ning Inday Rosel. Na. Kari na pong isa. Tangtang jud ang buling guys kay pakngan man guys. Atong pandaron ang tubig guys, wait lang. Para samtang na nabunta guys, ang tubig mag dili kayo kusog ang agas guys, hinay ang agas. Agan siguro nanalog. Gabi pa man hinay ang agas. Baga itong nagbubo ko bulat gabi ako ang gikuan gipunduhan daan ang tukit ang virginity ay gipunduhan ako ang kuan ang mga baldi kay para mawala ang agas at least naara di tubig
Kaya para pangbanwa sa ihi sa itong mga kuan, dogi-dogs. Kaning usa ako ning humulan kay kuan man. Kuan gid ang dugo ni Inday. O kuanan ako chlorine para mahalay na lang po dayon. Ako aning waswasan daan sa guys kay para baga ra ba ni siya baga. Para tong tubig dili guys. Idool na to gamay kay layo ra siya. Layo na puno atong tubig. Diri na po ni kamuta. Tulong gamay na. Nagkuan. Mainit. O, dito ay. Una di ana guys. Ako anang ginabanwasan di ana. Kaya diha sila maghigda-higda. Tanawan niyo guys. O, turang sa dudong. O, gahigda ay. Kana-kana. Papag-isa diri on. Bantay na. Way mga pamahaw na. Kadi mga on. Ipalitan man gani na ako og kanang tinapa. Kaya gilami pa dyan ako luto ang tinapa guys. Gitangan ako madunggay. Para mukaon lang gid sila niya. Gamay ran ako sabaw kay para mamulasa gid ang sabaw sa tinapa ba. Sa diha wala nangaon. Sayang kaayo. Namot na atong trapo. Naon ra man na. Manabon na po sa manabon sa tatay. Wala pa man na puno ang tubig. Nawang kuan Inday yung daw kayo iyang kanabang. Gianakan ba? Itangat chlorine. Ito para ilagan akong butag powder para makuha dito ang kuan. Guys. Ay, siguro sabon. Ang chlorine. Ang palit ko. Dua dito kabuk akong palit kay. Para ikuan din ako ani oh. Ihumal din ako ani guys. Para makuha ang mga dogs. May mga dogs guys. Awan ninyo guys oh. Ikuan na ako chlorine na para limpyo kayo guys. Ang cellphone guys. Naon na to para lang maputi ni ako ang jacket. Para makuha ang chlorine. Guys, nakuha gid siya guys, naputi gid siya. Nakuha gid siya guys. Kung ano di akong jacket itataas na to kaya maputi sa chlorine. Naon sa nato kay makuan ang chlorine mausik. Guys, maputi ka lagi. Dili man makuha og kuanon, palitan pabitag chlorine baligdis. Puti. Guys, oh. Nalimpyo.
napod ka sa likod. Unya ra na ko ni waswasan, ihumos na ko ni chlorine ani. Kay para makuan gid ang kaning hugaw sa ihang dogs. Mawala gid ang hugaw sa ihang dogs. Kay ning pilit naman ko dug maayo god. Agay ning halang ako mata sa chlorine. Ana. Ay. Di ba? Nara guys. Nalimpyo ra gid na siya kay kung himulag chlorine. So guys, diri ra tataman guys. Salamat kaayo sa inyong support sa kuha, sa kuang mga solid subscribers ug sa kuang mga new subscribers. Thank you so much yung tanan guys ug I love you all amping tang tanan. God bless. Bye.